is Cheerful Evangelizers! Mayong adlaw kay Laritas. Sa atong pagpadayon sa pagisgot bahin sa mga dugma kang Maria, karong adlaw atong pagisgutan ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Ug nahibalo ko nga aduna tay daghang pangutana mahitungod niini. So ani ang upat ka kamatuoran sa pagsaka ni Maria. Una, nahisulat sa Catechism of the Catholic Church nga si Maria gipanamkon nga puno sa grasya ug wala naganto sa sala nga panulundon. Maong siya gitawag nga Immaculada Concepcion. Ug kini nga tinuohan wala lamang nagpunting kang Maria, kundili usapod kini ka pagpadayag sa misteryo ni Kristo. Si Kristo nahimong tawo diha sa sabaka ni Maria. Angay lamang nga si Maria andamon sa Ginoo, isip usa ka putli nga puloy-anan, balaan nga templo sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, ang katekismo nagtudlo usab nga si Maria gipasaka sa langit human sa iyang kinabuhi diri sa kalibutan. Ang simbahan wala nagdeklara kung si Maria ba namatay ug misaka sa langit o kung misaka na siya sa langit sa wala pa siya namatay. Hinuon, ang kadaghanan sa mga theologians o mga santos nagpamatuod nga si Maria nakasinati sa kamatayon. Dili isip usa ka bayad sa sala apan usa ka pag-uyon nganha sa iyang anak. Ang mihalad sa iyang kaugalingon ug nagpakamatay alang kanatong tanan. Ikatulo, ang katekismo usab nagpamatuod nga si Maria gipasaka lawas ug kalag ngadto sa gingharian sa langit sa katapusan sa iyang kinabuhi nganhi sa kalibutan. Ug usa sa mga sangputanan sa salang panulundon mao ang pagkaagnas sa lawas. Kung si Maria napuno sa grasya ug wala naganto sa salang panulundon, angay lamang nga siya dili makasinati o pagkaagnas sa iyang lawas sama sa iyang anak. Ikaupat, ang pulong nga asensyon o assumption naghulagway susama sa aksyon o panghitabo. Apan aduna sila'y dakong kalainan sa usag-usa. Ang pagsaka ni Jesus, siya usa ka Ginoo ug kini nagpasabot nga sa dihang nibalik siya ngadto sa langit. Iyang gigamit ang iyang kaugalingong gahom. Sa lain nga bahin, ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria adunay kalainan. Siya gipasaka sa langit, pinaagi sa gahom sa Ginoo. Kahilaritas, karon ato nang nahibala na kamatuoran sa dogma may tungod sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Ug atong hinumduman nga pinaagi siyang hingpit nga pakigambit sa kinabuhi, kasakit ug kamatayon ni Kristo, nahimo siyang una sa tanang magtotoo nga nakaambit sa Dios ng himaya. Ug tungod niini, nahimo siyang modelo ug sumbanan alang sa tibuok simbahan.